Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal lamang tigpaminaw ning tungura karon, ang unusab kamong pagadapiton pinagi sa inyong pagpatalihog dining programa sa PBCM, ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang programa mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio. O magkapanghinaot kami nga nining tungura karon nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para mo'y magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan na makapagatod ka nato ngadto sa kalwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gitulo di kanamo, gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura para sa tanang mga kaigsonan among pahibalo nga doon na magkikitay katiguman sulod sa katuig may tuluman kahugna niana ang Disyembre 29 o ang Marso 10 o ang Agosto 19 pag maabot ng pangatungura atong timan-an mo kanang atong mga pagtambong. Ug dili usab nato kalimtan ang atong mga hatagon o paghatag para sa binulan sa paghatag nato sa PBCM Palace Reconstruction. Kumusta sa tanang mga kaigsunan? Labi na sa diri sa PBCM compound sa ilang malahotayong paghatag suporta para sa atong programa o sa tanan nga mga chapter president sa nagakalailain nga mga dapit sa ilang pagsuportar sa atong programa sa ilang pag-angkon sa radio station. O kumusta sa tanan mga kaigsunan sa nagkalaing dapit dinhi sa dapit sa Dipolo o uban pang mga dapit. O karon magapaila pa ang kauban pang ebangelista o ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ni Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos. May usa nga makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalingog dinhi nining maog sibihan sa DXDR Dipolog. Matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Mabati usab kita mga kaigsunan dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKD Dipolog. Matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Og ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi nining sibihan sa DYLA Cebu mabati ang atong programa. Ingon man dinhi sa Shine Radio Toledo, Cebu City, dinhi usab sa Butong Pinamungahan Cebu dunay kitay programa. Dinhi usab sa Surigao City ang atong programa usab mabati usab ninyo dinhi usab sa Butuan City o dinhi usab sa Bayugan City nining sibihan nga inyong gipaminawan. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City Power Radio o dinhi usab sa Malaybalay City RMN DXMB, dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon radyo natin mga kaigsunan, dinhi sa Iligan City Radyo Bandira, dinhi sa Pagadian City sa DXPR o ingon man dinhi sa Calamba Misamis Oriental sa DXMM FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa DXRY Radio Ultra Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon matag adlawng Domingo. Dinhi usab sa RPN DXKD Teleradio Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Dinhi sa Cabusis Power Radio dinhi sa Villanueva Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi usab sa B-Radio Waikurat FM dinhi sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion ug dinhi sa Real Beat Radio Hingo og City alas 6 ngadto sa alas City ang tagna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 o sa Smart 0908-3938-768. Atong gikumusta ang atong igsoon dinhi sa Toledo sa Shine Radio Brother Eugenio Jun Ibanez, sa mga chapter president dinhi Ranisa Alforque og ingon man kang Vicky Dosina og sa iyang kapikas Eugene Dosina. Sa atong mga kaigsunan usab nga nagasuporta sa tanan nga mga radio station, labi na sa mga chapter president kalakip na namo kamo sa among mga pagpanimbaya. Ato igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos nagapatalingog usab og si Engineer Jen Dayan Facturanan Mangalos. O kamong tanan nga nagapatalingog nini karon mga radio station nga inyong gipaminawan kalakip na kamo sa among mga pagpanimbaya. O karon sa pagisgot sa tima balik ko kamo kang Reverend Charlie.
Kining tungura karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang ato karon bradron ang pag-atiman sa pagtubag sa gilotang pamahayag ni Mitchell Bendilio nga tigpamaba o pastor sa SD Conceived Adventist. O ang atong mga pagpamatuod nga gipakita niya nga lugar niopos man ta sa iyang gigamit nga mga sitas usa na ang 4:16 kama 31 sa Lucas nga tud kay si Kristo nagbatasan kuno sa adlaw ipapahulay ang iyang buti pasabot niya na nga nagpahulay na busa iyatang gihagit nga makapakita ba pud kuno ta nga matumbasan ang si Kristo nagbatasan ba kuno sa Domingo bisag wa patay ikapakita na wa na nagpasabot nga ni daog lugar siya niya mingon na ba siya katawanan kuno ta ang mahimong katawanan ani ang siya man nga yung katawanan ta kay ngano kung doon na may nabasa niya nga gibatasan ni Kristo ang pag-adto sa Sabado sa sinagoga dili man kay nagpahulay si Kristo niya na pero para matagad bradron atong pamation unya nigamit pa siya basahon sa Iglesia Katolika pero walay mabasa nga pagbantay na ni Kristo sa adlaw ipapahulay matupad niya dili ni bias daw pero bisag dili bias kay mao man gyapon ang sistema diya sa Biblia. Unya pahulay na ba dayon? Okay, atong paminawon ang tingog ni Mitchell Bendilio mga higalag mga kaigsunan kay haron nga anin nato tagaghusay kaning iyang mga presentasyon kon husto bagid siya nga iyang ingnon nga ang atong Ginoong Kristo Sabbath keeper. Di atong paminawon si Mitchell Bendilio. Sa dili pa nato na tagagpagtagad, ato nga tagagpagtagad usab tong ato nga dayhag listener nga mga PBCM, no? Namatod pag yun nila nga, wala yun nanumbaling si Kristo sa adlay papahulay. O niya, atong hatagan silang challenge, kaya wala naman si Kristo nanumbaling sa adlaw ipapahulay. Ang atong challenge nila igsuon nga ilang basahon nga tuwa nas Domingo si Kristo nanumbaling. Kaya wala nang gud siya nanumbaling sa adlaw ipapahulay. Dito nag Domingo. Ano lang kasimpol kay lisod pod kayo mga kaigsuonan nga wala siya nanumbaling sa adlaw ipapahulay. Din wa pod siya nanumbaling sa adlaw wapon siya panumbaling ang adlang Domingo. Kanya wala gyud nila gibasa. Kada bang si Kristo wa naman siya nanumbaling sa adlaw ipapahulay. Dito nas Domingo siya nanumbaling. Ato kanya wala gyud nila gibasa. Kada bang si Kristo wa naman siya nanumbaling sa adlaw ipapahulay. Dito nas Domingo siya nanumbaling. Ato basahon ang 10 commandments nga sinulat sa Iglesia Katolika nga sinulat ni Father Paulo Operlo sa page 84 ang sagitan. Jesus and his family faithfully attended the Saturday community celebrations. As it is written, on the Sabbath day, he went into the synagogue as it was his custom. Luke 4:16. Kaya naraklaro ha. Na mismo ang Iglesia Katolika, dili ni one-sided natong basahon, dili ni atong nga basahon. Sa Iglesia Katolika nga, si Kristo mismo, matod ba, si Kristo mismo igsuon, atong nakita nga, matod pa ni Kristo, Okay na na. sa matod pa ni Kristo mga kaigsuonan o kagalaan nga matod pa niya nga dili gyud siya matod pa nila sa mga basahon nga si Kristo gyud nagbatasan gyud iya gong kostumbre iya gyung batasan dili na Adventista nga basahon kundi basahon sa Iglesia Katolika. Karon atong nadungog tingata ba nga tingata mga mahal lamong tigpamilya na apoy nitingog-tingog nga mao naman na kay ang iha nga ipangita gini ang asa unya iyang gibasa ang usa ka libro sa Iglesia Katolika ang The 10 Commandments by Father Perlo daw pero pagbasa niya ang custom nga gipakita ni Kristo mao man gyapon ang sa lain pagkasulti o sa ato ng pinulungan nga iyang gipakita ang batasan ba na matod pa niya nga matod pa ni Kristo unsay matod pa ni Kristo nga basahon manas Iglesia Katolika ng imong gibasa unya kung pananglitan nag-ingon ang pari nga customary gud ni Kristo nga sa lain pagkasulti batasan niya o customary nga moadto sa sinagoga sa adlaw ipapolay na ba man ang Iglesia Katolika wa man magsabado o na argo na pero ato ipadayon ang iyang bugat lugar sa iyang pamati nga mga katarungan bradron. Kireb, atong padayonon ang pagpamati sa tingog ni Mitchell Bendilio. Mga kaigsuonan ilang giingon nga nanika
nanikas daw ko. Ila man po na nga right bisan pag unsa ila isulti kita di man ta na dili man ta na mamuligi. Ilang giingon nga nanikas daw ko. Ila man po na nga right bisan pag unsa ila isulti kita di man ta na dili man ta na mamuligi. Tinod na nga nag-ingon mig nanikas siya baka mahala mong tigpaminaw. Pero di man kuno siya niya na mamuligi. Pero naay rason nganong niingon mig tikas gumikar po siyang mga rason. Unya nagtuo siya nganong dili mo ingon nga tikasan. Ang Lucas 4:16 God kama 31 gibasa niya ang The Living Bible nga naipulong diya nga sa Turi o kon Sabado kayang gibatasan. Iya man giparis na sa kininiang Juan kapitulo 13 bersikulo 15 unya ni sustain ka ba nana manang niingon mig tikasan nga gibatasan kuno na ni Kristo busa ato gyud kunong sundana kay kana iya daw kana nga gibilin nga panag-ingnan sa di pa nato ni ipadayon brethren ato sang ipakita ang mga nagagi nga iyang gingon nga gigamit niya ang 13:15 brethren suporta sa Lucas 4:16-31 mo hinungdan bitaw nga atong giing nagtikasan. Okay, Reb, atong ipabati review ning tingog ni Mitchell Bindilio nganong nakabuhi ta nga siya tikasan kay nagamit-gamit og teksto sa Lucas 4:16 nga batasan si Kristo musod sinagoga kay para lagi niya nagbantay sa adlong igpapahulay giparisan dayon sa pahayag pod sa Biblia nga nagbilin og panag-ignan ang atong Ginoong Kristo nga sundon pod ni atong ipabati ang iyang tingog. Okay, ang but niyang ipasabot nga ang sundon tong panag-ignan nga batasan. Okay. Naay gibatasan ni Kristo dili mo sundon. Ang wa gibatasan ni Kristo mo'y panugaton na mo'y ipasunod sa mga tao. Lucas 4:16 sa Living Bible basa. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Okay, nakasiguro ba ta na ang Sabado diha sa Saturday? Yes, nakabasiguro ta. Okay, versikulo 31 basa. 31, then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Okay, ako ni challenge, no? Dili na pa single out ang mga PBCM. Ako kamong i-challenge. Ilabi na na ining PBCM. No? Basahi kong teksto, kay wa naman ang numbaling si Kristo sa adlong Sabado, kay matod pa ninyo, naglapas siya. Kay nito mo sa istorya sa mga Pariseo Eskriba, nakaaway ni Kristo. Basahi kong teksto nga ningon si Kristo, mabasa ang teksto nga nagingon na si Kristo nagbatasan nga moadtong sinagoga kung simbahan kada adlong Domingo. Kung makabasa mo ni Ana, word for word, authentic Bible, ako maundang kong wali. Tumbasan ba ninyo, di ba? Okay. Kaya naman, importante, Juan 13:15 onsay gingon, basa. 13:15? Importante ka na, basa. 15 na gingon, kay usa ka paningina ng akong gihatag kaninyo aron nga kamo usab kinahanglan pagabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. Awan may mga kaigsuonan nga ang paniginan, ang batasan ni Kristo panigingnan to nga atong sundon. Nya, sugot mo ni Ana, pasundon mo sa mga butang wa gibatasan ni Kristo nya adto kanang gibatasan ni Kristo dili mo ipasunod. Bilaw. I-probe. Kaya ani man gud ang pag-probe sa facts mga kaigsuonan sa ebidensya. Kung na kay facts nga imong i-probe, kinahanglan imong yun nga klaro. Kasi si Kristo matod pa sa inyong presentation, naglapas na sa adlang ipapawala. Yung gamit ninyo ang Juan sa 9:16 nga sultis mga kaaway ni Kristo. Dili ninyo dawaton ang dili sa dikan sa Dios kay mabulasot man gumawa na god. Atong nadungog brethren, pangamahala mong tigpaminaw nga gikan sa Lucas 4:16-31 sa The Living Bible kay nabasa man diya nga Saturday may gibatasan lugar ni Kristo. Iyan yung giparis nga kinanglan sundon gud kuno ng batasana kay iya gud kuno na nga gibili ni Kristo dili kuno kay maglain ta. Unya para matumbasan kuno makapakita ba kuno ta kay muundang kuno siya siyang pagwali. Kung naapog kuno tay mabasa matod pa niya para kuno makatabla ta. May nalang lugar iya kuno nagmakatablatag makabasa nga si Kristo adlaw-adlaw o gibasa niya sa adlaw-adlaw diha sa Domingo niya nga iyang gibatasan matod pa niya kay naghuna-una gud siya nga ang batasan ni Kristo nga pag-adto dito pagpahulay.
Unya karon gigamit man niya ang 13:15 bradron sa Juan nga ipasunod ang iyang batasan kana diha. Mo na nga itong ingon nga tikasan, dili man taon na para sa adlaw igpapahulay nga dapat nimong iparis. Wa siya mo sustain mga mahal mong tigpaminaw, man ang niingon mig tikasan. Unsa din na, bradron, para na sa adlaw igpapahulay ng gibilin nga kinini ang parikingnan? Dili rep mo na nga ningon tagtikasan kay kining panag-ingnan nga gibili ni Kristo para sundon sa iyang mga tinun-an, dili nga kadtong pagbatasan niya pagsulod sa sinagoga aron mo pahulay. Diya, among bitong gi-context pagbasa ni, balikan na mo pagbasa para makuha nato nga kining 15 nga conclusion sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo. Why connection kini sa adlaw igpapahulay? Nabasahon nato ang Juan kapitulo 13 bersikulo 1 lapo sa bersikulo 15 gingon. Og sa wala pa ang fiesta sa Pasko, si Jesus nahibalo nga nahiabot na ang takna sa iyang pagbiya niining kalibutan na og pag-adto sa amahan. Og sanglit nahigugma man siya sa mga iya nga aniya sa kalibutan, sila iyang gihigugma hangtod sa katapusan. Og samtang nanihapon sila sa diha nga ang pagbudhi kaniya gikapasulod na sa yawa diha sa kasing-kasing ni Judas Iscariote nga anak ni Simon, si Jesus sa nasayran niya nga ang tanang butang gikatugyan na sa amahan ngadto sa iyang mga kamot og nga diha sa iyang ang nga diha sa Dios magagikan og nganha siya sa Dios mupadulong. Mitindog siya si Kristo gikan sa kananan og mihukas iyang mga sapot og gibaksan niya tualya ang iyang kaugalingon. Og naghuwad siya tubig sa palanggana og iyang gisugdan ang pagpanghugas sa mga tiil sa mga tinun-an og sa pagpahid niini sa tualya nga iyang gibakos. Og miadto siya kang Simon Pedro og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, ikaw ba'y muhugas sa akong mga tiil? Si Jesus mitubag kaniya ngadto kang Pedro, sa karon dili pa ikaw makasabot niining akong gibuhat, apan unya og galing makasabot ra ikaw. Si Pedro mingon kaniya, dili ako pahugas kanimo sa akong mga tiil. Si Jesus mitubag kaniya, kung dili ka pahugas kanako, nan wala ikaw ingbahin kanako. Og si Simon Pedro mingon kaniya, Ginoo, dili lang ang mga tiil ko ra, kundi hasta ang akong mga kamot og ang akong ulo. Si Jesus mingon kaniya ngadto kang Pedro, ang nakaligo na dili kinahanglang manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Hinuon mahinlo na ang iyang tibok nga lawas og kamo mga mahinlo na apan dili hinuon kamong tanan. Kay siya nasayod man kinsa ang magabudhi kaniya mao man gani nga miingon siya dili tanan kamo mga mahinlo. Og sa nahugasan na niya ni Kristo ang ilang mga tiil og nakasulob na siya sa iyang mga sapot og nahibalik sa kananan, siya miingon kanila, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Nagatawag kamo kanako o nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo, gusto kamo kay mauman kana ako. Og kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo nang hugas man gani sa inyong mga tiil, nan kamo usab kinahanglan maghinugasay sa inyong mga tiil ang usa sa usa. Mo ning 15 dayon. Kay usa ka pa nag-ingnan ang akong gihatag kaninyo aron nga kamo usab kinahanglan magabuhat sama sa akong ginabuhat kaninyo unsa gibuhat ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Gihugasan ang iyang mga tiil, ang ilang mga tiil, nanghugas si Kristo sa ilang mga tiil. Balibad pa gani untas Pedro, pero sa diyang nibalibad nga matod pa ni Pedro nga dili daw siya pahugas ang mga tiil. Si Jesus mitubag, kung dili ka pahugas kanako, nan wala ikaw ingbahin kanako, basta nagpahugas na lang. Mao na siya ang panag-ingnan nga gibilin nga kunon sa gibuhat ni Ginoong Hesus ngadto kanila nga naghugas siya tiil, matod pa niya nan kamo usab kinahanglan maghinugasay sa inyong mga tiil ang usa sa usa. Mo nang ningon migtikas nimo bindilyo. Kay giparis nimo nas Lucas 4:16 aron nga sundon kay panag-ingnan nga gibilin ni Kristo dili man para sa adlang igpapaulay nga kadtong misulod siya sa sinagoga nga gibatasan nga gidahom nimo nga nagbantay sa paulay. Dili ang panag-ingnan nga iyang gibilin nga maghinugasay ang usa sa usas ilang mga tiil, ingon nga si Kristo naghugas pod sa ilang mga tiil. Mo na giingon nga kung doon na may katawanan, ikaw ni ini mao inahimong katawanan mga mahal mong tigpaminaw. Mo na siya nga punto nga niingon mi nga tikasan si Bindilyo. Unya makigparangita siya kapapangitaon niya migsitas nga mabasa ba nga si Kristo miadto pod daw aron matumbasan tong iyang matag Sabado ni adto si Kristo sa sinagoga. Unya mabasa ba kuno nga matag Domingo pod nagbatasan bas Kristo ni adto. Ato ra nang matubag karon, pero balikan ta sa atong punto nga nung giingnan nato siya tikasan ba doon, balikan nato tong iyang mga pamahayag. Okay rin, niya atong balikon pagpamati ang iyang tingog. Karon mga kaigsuonan, ilang giingon nga nanika
nanikas daw ko. Ila man po ang right bisan pag unsa ila isulti kita di man tanan na dili man tanan na mamuligi. Di tanan na mamuligi mga kaigsuonan, no? Problema na nila. Mato pa nila nanikas gyud ko. Unya ila pa kung iapil-apil si Mrs. White, unya ang katawanan ba ang akong statement man ang gigamit ni Ginoong Hesus libro ni basahon ni Isaias. Di ba klaro atong basahon gani? Unya mato pa nila nga nanikas gyud ko kay ang libro sa Isaias daw, walay labot ng Isaias 56 versikulo 6. Ang gigamit ni Ginoong Hesus libro ni basahon ni Isaias. Di ba klaro atong basahon gani? Unya mato pa nila nga nanikas gyud ko kay ang libro sa Isaias daw, walay labot ng Isaias 56 versikulo 6. Anya mato pa nila nga nanikas gyud ko kay ang libro sa Isaias daw, walay labot ng Isaias 56 versikulo 6. Ang pangutana, gigamit siyang Mrs. White, unya naapa po kayo mabasa nga ni Mrs. White nga walay labot ang Isaias 56 kanira kung Isaias 61. Mupos kitag kadiyot, mga mahal mong tigpamina, ang buot mangguna mong ipasabot nga si Ellen Goldwhite sa gikutluan ni Kristo sa Lucas 4:16, no? Ngadtos 17, imong giundang di pagbasa. Dili taon nga ang 4:16 ngadtos 17 adto ang koneksyon sa Lucas 4:16, 17 dito sa Isaias nga imong gikagustuhan nga 56 og 7. Mo man imong buti pasabot. Ha? Na karon mo na diha nga bisan pa gani ang Biblia nga the Amplified Bible gibutangan og sitas nga kanang imong gibasa diha dili in town kana kay unsa dili kana in town nga koneksyon sa Isaias 56:6 og 7 sumala sa imong gikagustuhan mo nang ingon mig tikasan gani gi pauban na diya sa pagbasa nga kanang gikutluan ang Lucas 4:16 ngadtos 17 imo lang gihunong nga sa pahayag sa The Amplified Bible gibutang diya ang Isaiah 61:1-2 to prove nga didto nagikuha unsay puriba brother. Okay, Reb, niyang priba, basahon ako. Dinino ng dito 17 nga bersikulo sa kapitulo 4 sa Luke sa Amplified Bible. O niya, mo lagi na nagdugang kas imong pagkatikasan bindilyo. Namulong ba mi nga kanang 50 Isaias way labot sa libro ni Isaias? Mo ba na imong gibuhian? Nga, nag-ingon mi nga, oy, ang libro sa Isaias, wa day labot ang 50 Isaias. Wa mi mag-ingon niya na, intaw, ikaw ra. Ato sang balikan bradron imbis atong basahon pero mas monindot og balikan tatong iyang rason kay ipadayon ta ang iyang katarungan. Okay, Reb, sige Reb, niya atong paminawan pagbalik ang iyang tingog. Ang punto nga mamusa malagi na mahilig manggugas pag tumutumo niya. Manumangil man kadri namo, wa may mag-ingon ana in town. Karon mga kaigsuonan, ilang giingon nga nanikas daw ko. Ila man po ang right bisan pag unsa ila isulti kita di man tanan na dili man tanan na mamuligi. Di tanan na mamuligi mga kaigsuonan, no? Problema na nila. Mato pa nila nanikas gyud ko. Unya ila pa kung iapil-apil si Mrs. White, unya ang katawanan ba ang akong statement man ang gigamit ni Ginoong Hesus libro ni basahon ni Isaias. Di ba klaro atong basahon gani? Unya mato pa nila nga nanikas gyud ko kay ang libro sa Isaias daw, walay labot ng Isaias 56 versikulo 6. Ang pangutana, gigamit siya Mrs. White, niya, naapa po kayo mabasa nga ni Mrs. White nga, walay labot ang Isaias 56 kanira kung Isaias 61. Ato na pa na ihatag niya nga challenge nga, basahan na ninyo ha, mga friends. No, mga friends kong PBCM, basahan na ninyo. Lucas 4:16 ngadtos 17 ato basahan. Kung siya miabot sa Nazareth, din dito siya magtubog. Sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga pagpahulay. Ug siya mitindog aron sa pagbasa. Ug dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias. Unsang basahon na Sister Kathleen ang gihatag? Ug dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias. Unsang basahon na Sister Kathleen ang gihatag? Ug dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias. Unsang basahon na Sister Kathleen ang gihatag? Basahon ni propeta Isaias. Wala nag-ingon nga kapitulo sa libro sa basahon ni Isaias. Basahon ni propeta Isaias. Wala nag-ingon nga kapitulo sa libro sa basahon ni Isaias. Mapus kitag kadiot. Basahon man kuno ni Isaias wa man kuno niya na mag-ingon nga
kapitulo o bersikulo sa Isayas, basahon man kuno. Daw kay basahon man unsa day iyang bot pasabot. Atong balikan brother eh. Okay, sige, atong paminawon pagbalik iyang tingo. Basahon ni Propeta Isayas. Wala nag-ingon nga kapitulo sa libro sa basahon ni Isayas. Sabta pa daw basahon gani tibuok. Nganong basahon ni Isayas? Kay naa diha ang kaimportante sa adlaw igpapahulay. Nganong basahon ni Isayas? Kay naa diha ang kaimportante sa adlaw igpapahulay. Atong basahon daw? Atong basahon aron nato mahibalaan ngano man gyud nga basahon sa Isayas manggod kay ang subject mga kaigsuonan nga giingon ni Dr. Lucas kay si Lucas may kasulat ani si Kristo nagbatasan kada adlaw Sabado moadtog simbahan kung sinagoga kanang batasan na maayo na nga batasan kay kang Kristo na sure ko nga kung kana atong sundon maayo nang batasan na kana kung mutuo ka nga kanang batasan ni Kristo maayo pero kung imong tuuhan nga si Kristo kanang batasan na dili maayo din well go ayaw tumana na ay sundan na ngayon naman ka masunod-sunod anang di man na dili man maayo ka ang batasan nga gibili ni Kristo tanawa karon kansa namang batasan karon ng ipagsunod-sunod di na wala batasan na ni Kristo mo bitaw na kung maniguro gyud mo igsuon paniguro mo sa gibatasan ni Kristo no naay gibatasan ni Kristo inyong isalikwa nya kanang wa batasan na mo inyong sundon mo bitaw na atbangin no mga friends kong PBCM igalang mga PBCM no at bangin nga nagbatasan si Kristo kada adlaw Domingo moadtog simbahan kay kung makaatbang mo niini may mong laki no undang ko wali ra kay ngano pa man ta masigkon nga ama pa ni gibatasan mo pa ni Kristo Okay no. Moundang ko na siya wali kung maayong laki mi. Ingon ni ra ang tubag. Tanawa bindilyo ang imong pagkatikasan. Ang imong gibasa ang Lucas 4:16 ug 17 nga basahon, dapat basahon nga pag-ingon og basahon, matud pa si rason, tibok gina libro sa Isayas, pero mao kay bot ipasabot niya na. Dili oy. Ang kanang gikutloan ni Kristo nihunong ka lang sa bersikulo 17. Pabor man ako ang Biblia brethren, basahon ko ang tatak 70 Adventist. Lucas 4:16 ngadto sa 21 mga mahal mong tigpaminaw tanaw na to ug ang gikutlo ang tibok bang basahon sa Isayas tanaw ang imong pagkatikasan nagingon unya dili pud ni kay gibatasan ni Kristo ang paggadto sa sinagoga sa adlaw ipapulay nga pahulay na ni pahulay siya o Sabbath keeper ngingon og siya mo ni Kristo miabot sa Nazaret didto siya magtubo ug sumala sa iyang nabatasan maning imong gingon din nga nabatasan nga sundon gini kay para lugar nga nagbanteg Sabado nagsimba lugar ani dili oy siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapulay og sa mitindog aron sa pagbasa unsa dayon 17 og diay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isayas niundang di ka basahon god nabaday basahon wa man na mag-ingon og kapitulo og bersikulo sa Isayas basahon daw be kay kung nibuklad si Kristo sa basahon unsa mang basahon padayon na ba balikan ko ang 17 og diay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isayas og sa pagbuklad niya nini atong basahon ni Isayas naapil na ng Isayas sigun ta Isayas 7 giingon din og sa pagbuklad niya sa basahon sa propeta nga si Isayas nakita niya ang bahin unsa man tong bahin di nahisulat kini nga nagaingon quoted from the book of Isaiah, pero di nang Isayas nimo. Bisag basahon ang isgutan, pero kanang basahon ni Isayas, wa na hutda sa pagkutlo ni Kristo bindilyo. Unsa man tong yang gikutlo nga nahisulat kini ang bahin sa pagbuklad niini, nakita niya ang bahin. Unsa da ang bahin? Porsyon ba sa mga basahon? Unsa man lugar nga nahisulat kini nga nag-ingon, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako kay iyaman akong gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita mo ng porsyon o bahin sa kasulatan sa basahon nga iyang gibasa. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binlanggo o sa kahiuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, sa pagpahibalo sa tuig sa kahimot sa Ginoo. Og iyang gilukot ang basahon o magbasa. Nabasa ba itong imong giyon?
o giyang gilukot ang basahon, o giuli kini ngadto sa tig-alagad, o milingkod siya, og ang mga mata sa tanan nga diha sa sinaguga, gitutok ngadto kaniya, 21 na yon. O kanila, misugod siya sa pagsulti, konklusyon na, explanation na niya, nga nag-ingon, nining adlaw karon, kining bahina sa kasulatan, hain, katong nakita niya ang bahin, ng Espiritu sa Ginoo na kanako. Kay gipadala siya pagwali sa mayong balita, sa paghatag, sa kahayag, sa igtatanaw lugar, sa mga buta niya. O kanila misugod siya sa pagsulti nga nagingon, nining adlaw karon, kining bahina sa kasulatan, natuman diya sa inyong pagpataliw nini. Tibok basahon, Bendilyo sa Isayas. Ang bahin sa kasulatan, busa, katong gibasa na mo, nga gitawag og The Desire of Ages by Ellen Goldwhite, nga ang porsyon nga gikuha kining sistemaha dito na sa Isaiah 61:1 og 2. Mao gyapon ang Amplified Bible naghisgot gyapon porsyon diya sa maong libro. Wa mawala ng imong giingon nga libro sa Isaiah, pero ang bahin, ang dapit diin nahisulat nga iyang gikutloan, mo'y gibasa lang ni Kristo, gani gipatabanan og sitas nga sa Isaiah 61:1-2 na dili katong imong Isaiah 56:7. Di nakita nato ang pagkatikasan unsay prueba, brother. Okay, Rev, niyang prueba. Atong ibalik niyang matod pa niya katawanan kuno ta ikaw katawanan. Ni-mention ka nga walay teksto o bersikulo nga gibutang dinha. Ngano nagamit kag 56 kung wa man teksto gibutang diha, bersikulo diha. Pero kining gibasa mo nga wa nimo gilahos, naghatag dig teksto, di lang nang maong imuha. Tanawa ra imong pagkatikasan, Naghatag pod og kini ni ang bersikulo, verses badron og chapter. nana niya. Basahon nako kining Amplified Bible na may imo ani, kusog ka mo gamit ini Genesis 1:26 na. Kabalo mo kana nga ang Dios nana sa sinugdan sa pagbuhat sa tao. Yeah. Katong tulo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Genesis 1:26, God said, let us, Father, Son, and the Holy Spirit make mankind in our image, after our likeness. Amplified Bible imong gamiton. Kini pong Amplified Bible, mo pud di mo hatag nimo kauwawon. Ngano man, nagingon kag way bersikulo way teksto nga gibutang dinas 4:16 ug 17. Lagi kay sa Genesis lang daan 1:26, mantigon siyang mabasa nga nana diha ang Father, ang Son nga si Kristo ug ang Holy Spirit. Aniya, mo ni ningon mi nga nagdugang-dugang lagi kas imong pagkatikasan. Wow, biya pastor ta niya manikas ta aron lang gyud nga makakuha tag suportas mga membro. Katong gibasa ko, brother, nga Lucas 4:16 padayon gyapon sa bersikulo 21 og maapil magbasa maglukot katong iyang Isayas nga pinili nga 56:6 ug 7. Sige aniya, balikan nako. Gikan sa tatak 70-Adventist Holy Bible, anita scripture must be compared with the scriptures. Amplified Bible ta. Ay naman na sa inyong steps to Christ nga nasulat prinsipyo among gidawat kay man poy husto pod. Page 60 sa bagong hulad, naman poy page 123 ana. Niya. Ani na ko mabasa sa Amplified Bible, Luke chapter 4 verse 16 up to 21. Gingon. So he came to Nazareth, that Nazareth where he had been brought up, and he entered the synagogue as was his custom on the Sabbath day, and he stood up to read. And there was handed to him the roll of the book of the prophet Isaiah. Di na nang gitawag og the book of prophet Isaiah. He opened, iyang giablihan, sa tupa unrolled, kay linukot man unrolled the book and found the place where it was written. Daay gitumbok ba dun? Nga gingon nga dunay nakita niya nga bahin ini nga adunay nasulat. Unsa may nasulat? Naka square bracket Isaiah chapter 61 verse 1 anto. Gibutangan na daag sitas kay mao maning unod didto sa the place where it was written from the book of Isaiah. Tan-awar na. The place, giklaro, brother, nga the place where It was written. it was written. Nga Isaiah dayon 61:1 anto. Namo ning 18 din mo ning unod sa Isaiah dili 56. Basahon ako. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me. Gingon din the anointed one, the Messiah,
to preach the good news to the poor. He was sent me to announce release to the captives and recovery of sight to the blind, to send forth as deliver those who are oppressed, who are downtrodden, bruised, crushed, and broken down by calamity, to proclaim the accepted and acceptable year of the Lord, the day when salvation and the free favors of God profusely abound. Nagyapon gibalik Isaiah 61:1 and 2. Then he rolled up the book and gave it back to the attendant. Gikuan na kanang gi-close pagbalik. Pag-close asa naman tong imo na apil tog basa. Gilokot na pagbalik niya, gingon dan gibalik og niya nilingkod and sat down, and the eyes of all in the synagogue were gazing at him, and he began to speak to them. Today this scripture has been fulfilled while you are present and hearing. Sa imong gingon bindilyo nga way teksto ni hatag malagig teksto dinhi bersikulo. Unya ang imo lang bersikulo moy wa mo nang ingon mig nanikas ka. Di klaro mga mahal namong tigpaminaw kay nagisgot ang Lucas 4:16 of 17. Pagbasa ni Kristo, and there was handed to him the roll of the book of the prophet Isaiah. He opened and rolled the book and found the place where it was written. Iyang nakita, katong dapit din mo inang sulat, di mo rato iyang gibasa. The Spirit of the Lord is upon me. Mo man iyang gibasa. Dili man katong Isaiah chapter 56 verse 6 og 7. Di nakita na to. Mura na ang iyang gibasa, diya sa mga basahon, di kay gihurot niyag basa. Hain pang priba, bradron. Sa ubang hubad na po nga Biblia, bradron. Maubag-yapon ang gibasa niya, kay nihunong rasiyas versikulo 17 ba? Unya na may sumpay na, maro, kay ang iyang gikuha, ang Isayas, basahon ni Isayas na, isa ra ba na ikuno'y basahon ni Isayas nga kapitulo, versikulo, daghan bitaw na. Pero di man na may mao nga gipasabot ni Kristo siyang pagkutlo niya na. Hain pang dugang priba, bradron. Okay niya pang dugang pre-bariberin nga kanang basahon sa Isaias nga gihatag sa atong Ginoong Jesucristo dili ang kanatibukan nga basahon sa Isaias ang gibasa kundi may bahin lang diya sa basahon o libro ni Isaias nga mao gikutlo sa atong Ginoong Jesucristo. Diya ang pulong sa Dios nga Biblia akong basahon ang Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 ngadto sa 17 ang pagbasa gingon. Og unya miadto si Jesus sa Nazaret mao kini ang dapit diin siya nagdako. Miadto siya sa simbahan sa mga Hudiyo sa adlaw nga igpapahulay. Sumala sa iyang nabatasan. Mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Gihatag kaniya ang kasulatan ni propeta Isaias, gibukhad niya kini og sa pagkakita niya sa bahin sa kasulatan. Dunay bahin sa kasulatan diya sa kasulatan ni propeta Isaias nga iyang gipangita. Klaro kayo, gibukhad niya kini og sa pagkakita niya sa bahin sa kasulatan nga iyang gipangita. Doon na diya gipangita ang atong Ginoong Jesucristo diha sa basahon ni Isaias. Dili kay ang kinatibukan, kay kung kinatibukan pa nganong ingnon na doon na siya gipangita sa bahin ni ini. Ato'y padayon pagbasa. Gibasa dayon niya kini nga nagaingon 18 na. Unsa man lugar ang gibasa, bradron, katong iyang Isaias nga pinili, sigon tay Isaias City? Dili. Mao na nga tikas ang imong gihimo. Kini yung kagaway teksto na kini kay teksto man di lang mao ang imong gigamit. Anya 18. Ang espiritu sa Ginoo aniya kanako kay gipili niya ako sa pagwali sa maayong balita sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagsangyaw nga may kagawasan na ang mga binihag og makakita na ang mga buta. Gipadala niya ako sa pagpagawa sa mga dinaog-daog. 19 og sa pagsangyaw sa mga tao nga karon mauna ang panahon nga sila luwason sa Ginoo. Mo nang unod. 20 dayon. Unya gilukot ni Jesus pag magbasa gilukot ng basahon. Wala na ilaing gibasa. Kadto raging unura gilukot ni Jesus ang iyang gibasa o gibalik ngadto sa pinilian ngadtong simbahan og milingkod siya aron sa pagsugod sa pagpanudlo. Ang tanang mga tao mitutok gayud kaniya. 21 mingon si Jesus kanila kini nga bahin sa kasulatan natuman na karon. Bahin sa kasulatan gyapon. Bahin gyapon ang gisgutan, bro. Bahin gyapon reveren. Bahin sa kasulatan natuman ni nakarong adlaw samtang nakadungog kamo ni ini nga gibasa. Asa may ingon nimo nga way teksto. Nya sa Amplified Bible gihatag malaging teksto sa 61:1-2 Isaias. Ikaw ra gyud lagi mo nagtinikas kay dili lagi Isaias 56:6 ang gipasabot ni Kristo diha sa basahon sa Isaias. Gihatag pud sa iyang amo diin kana gikutluan, bradron. Ore, mo bitaw nga ningon tang pagpanikas ni Bendilio apil pang iyang amo nga si Eileen Goldwhite iyang gitikasan kay si Eileen Goldwhite nagkutlo sa 4:16 ngadto 21 Lucas. Unya ang iya aning pagkutlo kabalo siya kun asa dapit sa basahon sa Isaias
nga gikutloan kining Lucas 4:16 sa pahina 174 sa design of ages na din og sa pahina 178 nga ang maong pagpahayag ni Ginoong Hesukristo sa pagkutlo sa basahon ni propeta Isaias ang mga bahin ini nga yang gikutlo dili sa 56 kundi naa sa 61:1 ug 2 sa Isaias. Unya, kinsa may katawanan kay matupan mo katawanan kayo ikaw mo magbasol anang imong gingon nga katawanan oy kay pagtubag namo ikaw may katawanan samtang di pa may makatubag murag ikaw ba mo oy nakaibabaw ba pero labihan ilawman nimo oy nakaron balikan taning iyang gipamahayag bradron sa Lucas 4:16 ngadto 17 sa iyang katuyuan para ipagawas niya nga mosamot gyud hinon siya kabulyaso din iyang giparis ang Isaias 56:7 nga gibasa niya ang pulong sa Dios atong patalinghugan bradron. Kireb ato na pong paminawan ang tingog ni Mitchell Bendilio. Ato basahan mga kaigsunan nga nabagoy Hebrews Saturday. Job 4:16 then jump to 31. Haron nato maklaro mga kaigsunan kay gilubag yung tinuod. 4:16 basa. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Onsay giingon and stood up to read the scriptures on Saturday. Verse 31 basa. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the Saturday. O nga nung libro ni Isaias man ang gitunog, kadaghang libro sa Biblia. Na libro ni Daniel, na libro ni Jeremias, na libro ni David, na libro ni Solomon, na libro ni Daniel, na libro ni Jeremias, na libro ni David, na libro ni Solomon, na libro sa Sinod ni Moises. Nga namang kang Isaias gyud ato basa Isaias 56:6 nga to city basa. Oh, naa. Mo dinhi nganong gyud kuno nga gibasa man ni Kristo pero dito mo yang gibasa ang portion lang nga katong ang espiritu sa Ginoo anya kanako muot-muot bradron ni Mitchell Bendilio ba paningkamot kay wingon nga mawad-an niya siya suhol niya kwaon ra ba ang soldiers mga tao bradron kay og magmission ganin sila gikutahan ra ba ni nya mauwaw sila walay membro bradron kay dagkong kuta dito sa kuta mo dawat gan sila kwarta kinahanglan may bugti ato membro na dawbig mabulyaso siya nini nakaroon to ipadeen bradron. Okay, diya ato paminawan pagpadayon ang iyang tingog. Saan po lang sa Diyos Biblia? Panalanginan ko usab ang mga dili Israelin noon nga nagatugyan sa ilang kinabuhi. Nga namang kang Isaias gyud ato basa Isaias 56:6 nga to city basa. Saan po lang sa Diyos Biblia? Panalanginan ko usab ang mga dili Israelin noon nga nagatugyan sa ilang kinabuhi kanako aron sa pagalagad, paghigugma ug pagsimba kanako ug nagatuman sa akong mga sugo bahin sa adlaw nga pagpahulay ug nagatuman sa akong kasabutan. Oh, 6 o 7. 6. 7. Dadon ko sila sa akong balaang bukid, ilipayon ko sila dito sa akong templo nga alampuanan. Tawaton ko sa akong halaran ang ilang mga halad nga sinunog ug uban pang mga halad kay Awa na mga kaigsuonan. 6 o 7. 6. 7. Dadon ko sila sa akong balaang bukid, ilipayon ko sila dito sa akong templo nga alampuanan. Tawaton ko sa akong halaran ang ilang mga halad nga sinunog ug uban pang mga halad kay Awa na mga kaigsuonan. halaran ang ilang mga halad nga sinunog ug uban pang mga halad kay Awa na mga kaigsuonan. Ang adlaw ipapahulay alang sa tanang mga katawan bisan pa sa mga dili Israeliano. Unya dadon ko sila ngadto sa akong templo, lipayon ko sila dito. Mao na nga ang subject nga ningon si Dr. Lucas gibatasan ni Kristo kada adlaw Sabado kung Saturday dito siya sinagoga. Nakita nato na mga mahal namong tigpaminaw ha. Balikan ta ang porsyon mga mahal namong tigpaminaw kay hilabihang nakapanindot sa iyang pamati ning mga bahina. Atong patalinghugan bradron. Okay. Anong basa ni Isaias? Kay naa diha ang kaimportante sa adlaw ipapahulay. Atong basahon daw? Atong basahon aron nato mahibalaan ngano man gyud nga basahon sa Isaias magod kay ang subject mga kaigsuonan nga giingon ni Dr. Lucas kay si Lucas may gasulat ani si Kristo nagbatasan kada adlaw Sabado mo adtog simbahan kung sinagoga kanang batasan na maayo na nga batasan kay kang Kristo na sure ko nga kung kana atong sundon maayo nang batasan na kana kung mutuo ka nga kanang batasan ni Kristo maayo pero kung imong tuuhan nga si Kristo kanang batasan na dili maayo din well go ayaw tumana na ay sundan na ngayon naman ka masunod-sunod anang di man na dili man maayo ka ang batasan nga gibili ni Kristo tanawa karon kan
sa namang batasan karon ng gipersono sa bandi na wa na batasan na ni Kristo mo bitaw na kun maniguro gyud mo igsuon paniguro mo sa gibatasan ni Kristo. No? Na gibatasan ni Kristo inyong isa likuan nya kanang batasan mo inyong sundon. Mo bitaw na at bangin no mga friends kong PBCM. Igalang mga PBCM no. At bangin nga nagbatasan si Kristo kada adlaw Domingo mo adtong simbahan kay kung makaatbang mo niini may mong laki. No? Honda ko wali na. Kaya nga ano pa man tamang sigwan, nga naman pa rin kibatasan mo pa na ni Kristo, makatabla yun mo. Pero hantod yun mo makabasa ni Ine, wag yun mo nakatabla, bisan pa din saon. Nga naman, naman kayo mabasa nga si Kristo nagbatasan kada adlaw sa madumatong sinaguba. Kung simbahan, every Saturday. Basahe po ko nga gibatasan po ni Kristo every Sunday. Kaya kung di yun mo ni Ine, mo nang maingnan dyan mo sa taga-Bohol, wadya mo. No, wadya mo kung may mahimo. Mo nang iyang gingon nga, wadya mo gyud may mahimo. Niya, iyang gibasa ang buti pasabot nga suportar lugar to bradron sa Lucas 4:16 ug 17. Ang iya ding gibasa nga ang tibuok basahon man, di mo to iyang gikutloan bisan di maoy tunong ni Ellen Goldwhite bisan pa sa Biblia nga di Amplified Bible kay mo to itunong ang kang Ellen Goldwhite nga iyang amo ug kining Amplified Bible kay ang porsyon naman dito din kadto mo'y nasulat. Unya matod pa niya, di gani kuno ta katugbang matod pas bol, wa mo. Ikaw mo'y wa mo kay wa man to diha dito. Imo bang insert? Gibasa niya ang Isaiah 56 size og city nga iyang gisuportar ang pulong sa distong basahon bradron. Okay, basahon na to ning iyang gigamit ang pulong sa Dios nga Biblia Isaiah 56:6 nga gilapo sa city. Pagsuportar niya. Mosamot ginhinaon ning kabulesuan nimo ani Bindilyo. Samot ning ikaw gyud ani katawanan. Niya basahon nako. Panalanginan ko usab ang mga dili Israelinhon nga nagatugyan sa ilang kinabuhi kanako aron sa pag-alagad, paghigugma ug pagsimba kanako ug nagatuman sa akong mga sugo bahin sa adlaw nga igpapahulay ug nagatuman sa akong kasabutan. Siti, dad-on ko sila sa akong balaang bukid, lipayon ko sila dito sa akong templo nga alampuanan. Dawaton ko sa akong halaran ang ilang mga halad nga sinunog ug uban pang mga halad kay ang akong templo tawgon nga templo nga alampuanan sa mga tao sa tanang mga nasod. Nganong ningon may katawanan kanini kay gipadayon nimo city, klaro na lang gyud nga dili ni Paris sa 4:16 ug 17 nga gibasa sa atong Ginoong Hesukristo dito sulod sinagoga. Kay nagisgot man dig mga halad nga matod pa, dawaton ko akong mga halad nga ilang ihalad nga mga sinunog. Niya apil na diha ang adlaw igpapaulay, dala na ang halad nga sinunog nga iyang pagadawaton bradron. Natanawa ha, Bindilyo? Nga imong giparis dito sa Lucas 4:17 kay niungod ka, gipalapos bitaw nato ang espiritu sa Ginoo ana kanako. Mo na yang gikutlo diha pero kadto gyud nakaron. Kung mao pa kanang basahon nga paghalad sinunog sa panahon kang Kristo gidawatan niya. Napakauwaw ka man lang manay ikaw may katawanan niya na pangutana bradron. Gidawat ba ni Kristo siyang kapanahonan ng halad nga sinunog? Wala Reverend, wala nadawatan niya ang halad nga sinunog. Ani ang pahayag sa Biblia dinis Mateo akong basahon rin kapitulo 9 bersikulo 13 matod pa dinhi lumakaw kamo ug tun-in ninyo ang kahulugan niini maoy kahimutan ko ang pagkaluoy dili ang paghalad. Nahimuot mas Kristo pa sa halad Mitchell Bendilio kalakip atong adlaw ipapulay kay gibatasan o di sukwahi nagbatasan-batasan kagwa nila ibatasan mister pa bang mangita mig nagbatasan sa Domingo nga di may kahulugan na nga nagbatasan siya pagsulod sa sinagoga sa Sabado kay Sabat keeper siya. Naon siya buti pasabot nga klaro na nga ang halad nga wa na siya mahimuot niya na busa di na gamiton badron nga kanang halad gina nga sinuno. Okay niya ang matinaw nga pagpahayag nga kanang halad nga wala nakahimot is atong Ginoong Kristo mga halad nga sinunog kana. Natuman kini diya sa iyang pagtungha nga wala na niya kana kahimot. Og ang prueba basahon ko rin sa nakasulat sa Hebreanon kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa city ingon ini nga atong mabasa. Kay maingon nga ang kasuguan aduna man lamay landong sa mga maayong butang nga umalabot og wala makabaton sa katinuod nining mga butanga kini dili arang makahingpit sa mga managpanuol pinagi sa maurang mga halad nga kanunay ginahalad tuig-tuig kun dili ba gihonong naunta ang pagpanghalad niini kun ang mga magsisimba na hinlo pa sa makausa og sa dayon wala naunta sila'y pagbati nga may sala pa apan diha sa maong mga halad anaa ang tigpahinumdom og sala tuig-tuig kay dili gayod mahimo nga ang
dugo sa mga turo nga baka o mga kanding makakuha sa mga sala. Tungod ni ana sa pagtunga ni Kristo sa kalibutan siya miingon, ang mga halad inihaw o mga gasa wala mo tinguhaa, kundili usa ka lawas kanako imong gitagana. Sa mga halad nga sinunog, og sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimuot, unya mingon ako, tanawa, ako miani sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios, sumala sa naisulat, mahitungod kanako diha sa basahon nga linukot. Busa kini ang prueba, mga mahal namong tigpaminaw. Nga wala na kay muti ang halad nga sinunog sumala sa payag ni Kristo o sumala sa payag ni Apostol Pablo. Na kumusta man to? Ha? Busa dili tinuod nga ang imong rason sa Isaias nga gikutlo nimo ang 56:6 mo na ang lintunganay sa Lucas 4:16-17 ay pabuyag di oy. Og ang prueba niya na nga ang pagbatasan ni Kristo dili pagpaulay pagpanudlo dito bahin sa katumanan sa nakasulat sa Isaiah 61:1-2 dili ang pagbantay sa adlaw nga ipapaulay og katong imong giingog halad nga sinunog nga ikahimuot niya nga dawaton dito sa templo perting sayupan nimo wa na dawata sa panahon kang Kristo ug ang prueba nga apil na ang mga halad nga sinunog ug adlaw nga ipapauli wa na kahimuti hay ang prueba bradron nga sa Isaias lang gyapon. Okay, niya, mo lagi na nga kon mao ipauman nato reverend ning iyang style nga magbuot na dag teksto diha sa pagkutlo sa libro ni Isaias na kini karon perting hauma pud ato ani magbuot-buot man pero di man lagi magipasabot. Pero kay gigamit mo ng 56 lapo sa city naghisgot adlang ipapahulay og mga halad puwas ra ba na kay daan na nang nakasulat gitagna sa propeta ni Isaias ra gyapon nga dili na dawaton sa Dios na ang adlang ipapahulay og kanang mga halad nga sinunog mo bitong pagtungha ni Kristo wa na niya na ipatuman na basahon nako Isaias gyapon pero ani ko mobasa sa kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 14 niya Biblia ang Katoliko nako basahon na nga doon na imprimatur Julio Cardinal Rosales gitambayayungan kini sa mga protestante ug katoliko nga eskalar sa Biblia gingon pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo kamong mga pangulo o katawhan sa Jerusalem sama kamo sa taga Sodoma o Gomora nagingon ng Ginoo walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad gipulaan na ako sa mga halad nga mga karniro nga inyong gisunog og sa mga tambok sa mga mananap giluod na ako sa dugo sa turong baka og sa nating karniro o sa mga laking kanding wa na kunoy bili sa Dios ng mga halad nga mga sinunog katong mga dugo sa turong baka og sa nating karniro mga matambok sa mga mananap apilang kanding wa na ibili kung gamiton sa paghalad na halad nga mga sinunog gingon dayon kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala niini tanan nining tanan inigsimba ninyo kanako ayaw na kamo pagtunog sa akong templo ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan wala ako'y gusto sa insenso dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bagong bulan apil nga dili dawaton na ang pagsaulog sa bagong bulan gingon pagidayon sa pagpahayag nga dili dawaton na sa Dios ang pagsaulog sa bagong bulan sa adlaw igpapahulay og ang inyong pagsimba dili na dawaton sa Dios ang inyong mga bagong bulan og ang naandan nga mga pangilin ngilad na alang kanako gisamukan ako og gipulan na niini. Busa ka na ang prueba mga mahal namong tigpaminaw. Busa klaro kay kung basahon gani na pagbalik ang Lucas 4:16 kung inyong timanan ngadto 17, 18 o 19 maklaro nga dili didto gikuha na sa Isaiah 56:6 o 7. Di kumusta man? Di na supalpal na. Mo na ang katawanan diya nimo. Mo na diha nga wala na batasana ni Kristo ang gihuna-huna nimo nga pagbantay sa adlaw ipapulay. Ang gibatasan diya dili pagpahulay oy pagpanudlo sa dapit sa katumanan sa Isaiah 61:1-2. Unya ang kanang Hebranon 11 kung balikan ta kadtong gibasa ni Hebron nga tatak 70 Adventist. Dire naman sa Biblia ang Katoliko may balita Biblia giingon na sa 11 ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit og dili sibo nga sumbanan sa tinud nga mga butang landong lamang kini sa mga maayong butang nga umaabot. Pag-ingon ang mga halad gihalad kanunay matagtuig mo sa unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tao nga moduol sa Dios pinagi nining mga halad naa diri nagingon ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit dili to daw sibo nga sumbanan sa tinud nga mga butang landong lamang kini sa mga butang nga umaabot. Pag maingon nga landong lamang kini sa mga butang paggigamit ang landong dili sibo na nga sumbanan mo nang adlaw nga ipapahulay nga naman kay sa Kolosas 2:16 bradron ngadto 17 ang adlaw nga ipapahulay landong na bradron busa gani wa na panumbalinga sa ubang hubad sa Biblia sa Kristohanong katilingban at
ang prueba ni Brother. Okay, basahan kong prueba tatak 70 at 20 sulay Bible 2:16-17. Bosa ayaw tuguti nga dunay magahukom kaninyo bayan sa kanunon o ilimnon o may tungod sa pangilin o sa bulan nga bagong subang o adlaw nga igpapahulay kini sila landong lamang sa mga butang nga umalabot. Pag isog landong dili hingpit og dili sibo nga sumbanan hayan adlaw igpapahulay. Mo nang wa na sila ani magpapanumbaling kay dili man hingpit landong raman. Pagamitong landong dili hingpit og dili sibo nga sumbanan. Mo nang sa Biblia Katoliko nga Kristohanong katilingban wa na sila manumbaling. Og sa Biblia Tagalog pod nga kining Katoliko nga Bibliang Tagalog ang 2:16 matud pa ni Pablo, kaya't huwag na kayong pasasakop sa anumang tuntunin tungkol sa araw ng pamamahinga. O di matinaw mga malamong tigpaminaw nga di mo salir ang imong gingon monthly sabat o yearly sabat kay sa New Testament Pinoy version kanang Kolosas 2:16-17 nga gingog landong mao kana ang monthly sabat ba sa imong gingon og gitawag og yearly sabat dili weekly sabat nga mao ang ikapitong adlaw sa semana nga mao ang Sabado o footnote mabasa diyan yan na bisan pa sa easy to read version mga mahal lamong tigpaminaw mo sa among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan dili tinuod tong iyang giingon nga kataw-anan mi sumala sa among gipasabot sa basahon nga gibasa ni Kristo siya hinoy kataw-anan tungod kay naglain siya sa gipasabot ni Hesukristo og sa iyang amo nga propeta nga di niya angkonon kay wa mangangkon si Ellen Gulwait og propeta bisan do na pa ilang basahon. Miabot na mga ruwas sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas D. Eugenio Senyo kani ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa kauban nga mga ebanghilista o ebanghilista. Kinusab ang inyong igsoon ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mangin hangtod sa sunod higayon sa samang tagna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.